Diri minanguha ni Giver ani kuan sa unang butong. Asa man? Jimmy. Ay kana? Kani lubiha diri ba? Perting tamisa yun ang lubiha. Ay, ang tubig lagi ana. Mapula na oy. Daga nagbonga o. Ikaw saka? Ah, di ko kabal mo saka oy. Saan na to? Ikaw? Butong ana. Di pug ko ka man mo saka. Ikaw mo saka ka? Saka ko. Ha? Saka ko. Saka ka? Tarong ba? Tara. Ay, uhaw na kayo ba? Ha? Uhaw na kayo. Uhaw na kayo? Dita ta. Ay, mo ni mo kuan, order. Diri minanguha butong sa una. Saka adong. Ikaw. Ha? Wala yung masukuan ni kay wa may tagiya. Mata ka ko sa laon nimo. Hinahinay lang ha? Wala yung masukuan ni kay wala tagiya. Bahala niyo. Nasa kuan oy paginay ha kay makuan ka. Okay. Ayaw gunit aning lukay. Oh? Ay gunit aning lukay. Kaya ra. Awa di Kuan ko. mo oy. La pagbantay di ba kay Sige, lock up lang ko diya. Pilihan ng kuan mayuhon. Abig mga una ko. Hilo wa. Ayan na nako wala ka anhit sa kong area oy. Kuprasono naman tingali na akong kalubinan. Napay mga saging nako nga wa pay haul oh. Bagnuta na oy, paita ning busy kay ta syudad oy. Kuprason ko ni akong mga lubi dire, butong. Kay para may na lang ba akong mapuslan. Daghan na biag bunga akong lubi oh. Daghan ning punuan ani ba. Minaw na ako murag 30 ka sako gyud dig marwis. At tuon na ako be. okay ra dong? Okay ra. Singan ta ni Ron kung Sige, kuan ba ni? sige. Okay ba ni? Oy, maikot ko. O kana, bait na. Daw. Dugang ni gamay ra kayo oy. Dumagi daw, dumagi. Kaya ba? Uy, salot na mo dire. Okay. Liso! Ah, dating tamisas tubig, gini ra god. Daw? Ginagod ka, dan. Tara pre. Ah, dating lami ayun. Agbong ka. Tama na ni. Ilan na ni kabuok? Dulo. Ah. Sige na oh. Dulo na ni kabuok, Ron. Duha po oy. Oh, tama Ano, na ni. Tama na ni. Nagnaw daw. Nasa dia. Ako sa dia. Tama na ni. Oh, kaya panahon ka na yun. Isa-isa mo dia. Kung dia ko. Solve yung problema na to ni pre. Ang dali ko dia kay ang tag-iya basig mas Atlanta dire. Ay, api eh. Lami ini kulur di gatas nilang butong dire. Pag nay gatas no. Ay. Puti ko do. Ah, tilawin na di ba kay gawas na unya. Daliin ang kaon dia. Uy, dami gining butong dire minangwa ni Jimmy sa una. Nasakpan lang mi ato. Karon wa nay makasakop na to kay naa naman sa syudad to nagpuyo. Sudah dari dia deh. Inig ni balik. Inig ni balik. Dan. Patay Ito kay busy man to, na naman to yung negosyo. Ay pa siya no, negosyo kita ni sige ta pangawat butong ba. Ah, wala yung area di ba din ang bagnota. Wala may atiman niyang kuan. Girag. Busy na kayo sa negosyo ba? Ay pa siya, na siya negosyo kita ni. Besobay ra taning pangawat butong. Iya ja. Iyo. Dag kanon do. Ini lamig kayong butong. Miya eh. Dong. Oy, Oy kol. dili man among pagya dir. Ay di man, may buntag day kol. Butong kol. Kol. Butong kol. Ngantag butong. Tapos ka, Kol. Salami ay gyud eh. Lamay kayo ba? Wa man tingali ka ilan ng mga bataan ni sa kuha. Mga gad pag mukaon daw. Wa man ni kailan. Wa man ni kaila sa kuha ng mga bataan. Kining isa na ilhan ko ni. Pero kanang duha ka kauban niya, wa ko kailaanan niya. Kawatan jud tingali ning bataa sa ila kay daghan man sig magkauban niya. Kawatan nga na influence niya. Tay ning mga bataan. Ay wala day mo kaila sa kuha. Ay, Halang dagyo.
day kay Purman TV from Cagayan de Oro, then kay Bubong TV shout out from Davao City, then kay Reben Aguinaldo from Davao Malita Occidental, then shout out kay Maridel Bansag, shout out din kay Gadiel Rel Cañete from Lower Balamag Saysay Davao del Sur, shout out din kay John Ferraz de la Serna from General Santos City, Carmen Nivine shout out. Then, shout out kay Alden Segato, komedyanting mini, shout out. Then, Libungan Biners, shout out. Okay, subscribe sa yung YouTube channel guys, Libungan Biners. Then, kay Gina Omboy, shout out. Saman kay Brian Tariman, shout out. Shout out kay Role Escote from Saudi Arabia. Shout out kay Cherry Sikuya, paki-subscribe sa yung YouTube channel, Cherry Sikuya. Then, kay Darex Elicano, shout out. Buhol Vibe, shout out. Then kay Marley TV, shout out na rin. Joseph Elden Damile, shout out. Kay John Keva, shout out. Then kay Laling Diparen, shout out. Then shout out rin from Siki Horno, FDHA Sports Ultimated Siki Hor. So shout out, thank you kayo sa pagtanaw sa Siki Hor. Then shout out na rin sa GSTV and Celso Benito, shout out kay Boy Dani, shout out kay Bianjang Behero Brag from Davao City, then kay MT Vlog, shout out, and shout out na rin kay Nathan Cute Vlog, shout out. Dariel Yak, shout out. Then kay Tisoy Vines TV, shout out. And Shimrel Estrada, shout out. And shout out kay Rini Boy Omplero. And kay Jurem Gargar, shout out. And kay Egros, kay Raghad M, shout out. And kay El Covid TV, shout out. Donha TV, shout out. Then kay Edralyn Arevalo, shout out. Shout out na rin kay Makoy from Bukidnon, kay Trabaho ni Dag, shout out from Iloilo. Kay Diana Miroma, shout out from Cebu. Joel Mahado, shout out. Kay Lister Lausa, shout out. Surigao TV, shout out na rin. Then kay Miguel Caraco Santana, shout out. Shout out rin sa Tuburan TV. Red Hot Chili Pepper, shout out. Bisaya Tabain, shout out. Shout out Bisaya Tabains. Then OFW Survivor, shout out. Dexter Guapo, shout out. Then kay Jerry's Vlog TV, shout out. Gerald PH, shout out. Danilo Orte, Sidak Danau Viner, shout out. Ricker TV, shout out. Harold Tapindo, shout out. Then shout out kay Romar Igot from Mandawi City. O kay Jen Lore, shout out. Kuya RJ sa Mandal Channel, shout out. Then Baskog TV, shout out. So kana lang guys, daghang salamat sa pagtanaw, no. I hope nga nakita ninyo yung shout out. So bye bye.